Ligo tag dagat sot. Ay, napo yun. Ikaw mo na, ang butag. Oy. Sot. Lay. Oy. Naamay gini inyo asa man inyo ano eh? Miguel na. Dalo na to niya. Ligo tag kuan ba? Dagat ba? Pa bugnaw sa panahon it. Maskang pagkainita mo tanig nasa Afrika. What? Ano daw ni si Miguel? Ito ni Litsonon. Mahawing baboy ron. May naging tambok-tambok po ba? Kailangan tang Litson nga iro. Uba, ligo ta. Sige ba, maligot ang dagat. Ayo siguro ta magbinignit po ta ani pod kay para suabe ba? Lami man tong magbinignit ta god ayon. Di ba sot kabalo mga magbinignit sot no? Oh, kabalo. May kumbinignit. Basta na yung mga kumpletong sagot. Pineapple. Nangkot sa pineapple. Ay, bangko. Sige. Salamat kayo. I am the one, the way. Mani nga magbinignit ta pero kumpleto na yung mga sahog na kumbate kayo. Para mga kay kuan niya, importante anang binignit god kay sa ako ang according to my research nga. Oy, nahanap po ni si Cardo Dre oh. Pero po ka, kuyo po ka, hindi ko dagat. Pag binignit na may power. Kaya, naara na yung mga kuan niya, mga sahog niya. Ang pinanglanan na to nga materyalan na pag binignit, sago. Nakaya sago. Dito, sago. Balanghoy, naara kay balanghoy. Bulangoy ni, dagang bulangoy. Kana dia, oh. Sa pagyada. Ining kamote. Daghan na kamote niya. Kamuti. Pineapple, kabante ka ito nagpatanong ko kamuti dito sa, kuan? Katong sa, ito na swimming pool nga ako rin gipaligo-ligo anong baki. Katong mga dako kay kulmahan ako kamuti kag Afrika. Na, dito mangoy ko ita. Dito na daghan dito kay namunga na to. Ay, ana koy. Maayo ana. Kay katong kamutiha to, bisan pagkaturang lunlun na to ang binigniton. Sakto kay mga to kanakaog kanang mga to kanang agbaril no. Ana. Sige, kumbate. Ya, ang importante ane, kini pilit nga humay naara. Pilit ni humay. Bago ko lang kapalit. Pilit ni humay. Ay. Di na to limtan ang pinaka-importante na nga para mukhaon ta, lamian ta. Unsa man na? Ang kalamay. O sa English, sugar. Nara kay sugar da. Asukal. Like, tanawan daw ko no, sa balay-lay og napabay asukal dito sunod sa balay. Kaya bisig buwag nagamit mong to or nang sa ba to. Ilang sagutan nabi? Oh, tanawsan ako dito kung nabay nabili, gigamit man ka to. 5 minutes later. Ala ka, wala na ba kay gamit man to nilang mamang ganihan nagturon man to sila din nahulog. Ay, mao ba? Ay. Kalamay, may problema na. Ako'y bahala ala kaya to na ko si Parentibor dito. Balit ko dito og sa kadram nga kalamay. Ayun, ako na po para masultihan ako si Tibor para magkuyog ta mga ligo ta og dagat. Sige. Pineapple o gumamang gani na. Sige. Dayon diri ako maghulat. Dayon, man, magbaklayra ka o magsakay ka kay padalara ko ng motor. Si Japper Sniper. Sige, bigit. Uslan ako na. Dito ko para madali ko. Lamay na padagaanon siguro kay bagong jeans oil eh. Natis oil ba rin mo eh? Sinsuelo, bagol kayo kasi sinsuelo na ginabuntag. Okay. Balik din ko. Balik ako. Snoop Dogg. 6.5 hours later. Pre! Ring Tibor! Yo! Pre! Ay, sila to, pre na po. Pre! Dari ko lagi dire kay nagasabot pa dito ni paring Juan, paring Bansot og ni Lalay. Ya, mga ligo tao kining resort karon kay init na bihang inita kay ba. Ligo ta dayon. Lami magudpol magbinignit ta. Mao na nga nagsabot-sabot may nga magbinignitay. Pero nay usa ka kulang kay amo na manggi kompleto to, mangingan lang tong sago, kamote. Dayon balanghoy. Kining pilit. Pero na usa ka kulang gyud pre katong kalamay.
Nga mo na nga naanay ko dire kay para mo palit ko og sugar ba kung tawag doon sa English ta siya kalamay, sugar. Mo nang gusto ko mo palit og kalamay og naba mo dana pre. Tara mo kalamay da pre. Kalamay ram yung problema pre. Nay daghan dire. Isa ka container ba itong abot dire gapon? Pila man kasakoy mo ah? Yamat pre, matar labaw pa mga ni paring banso. Kalamay nimo kinuntinir naman. Ang iyang kamuti, drum lang mo sudlan. Pero sa lang, pakuhaan lang ko anag sa imong container pre o sa container kalamay nimo, pakuhaan lang ko og 1/4 anak kay gamay ra man tong bilig niton. Nga igo ra madala sa kuan ba, sa resort ba. O 1/4 lang wa pre, kalamay. Ajol ta pre, kay mong pahon pre. O dala pre oh. Ambe pre, kuha sa kong bayad pre. Okay. Oh, sige pre, dara bayad pre oh. 1,000 na pre, ayan nagsukliin na pre. Muha na suklian na. Para sa 1/4 ka kalamay, 1,000 pre. Ayan nagsukliin. Ay, na. Masa man yung mga kalamay pre? Nga na man yung markang asin. Oh, asin oh. Say, kalamay na yun, asin eh. Ay, may mamanay. Okay, brown. Anong naman yung markang asin pre? Ay naunsa man ka pre nga. Ako nang gituyo. Aron dili lamigason.